Hello, so karon tudloan mo na ako unsaon nga kani nga video atong i-edit gamit ang keyframe. So unsaon paggamit ang keyframe o ako ipakita ang resulta i-compare na ako sa original video aron makabaw mo nga mao din na ang result sa keyframe. So kani nga video atong i-edit. Okay, so kani nga video is naka-landscape man. So ako ning i-1:1 or ako i-square. Dayon, ako ning pislito ning diamond. Kaning diamond mo ang keyframe. So manukad ko sa sugod. Okay, so tungod kay napislit naman ako ang diamond ganina nga mo ang keyframe. Kada isbog na ko sa clip nga kadtong video nga akong gi-edit, mupuwa og mubalik og kanang puwa ang keyframe, no, automatic siya. So kung akong adjuston to, kung asa ko ni hunong iya tong automatic save niya, balhin na pug ko kana hanto na mahuman ako nang adjuston aron ganhan ko makasunod ang kamera nako or makita ang uban, dili lang kay in one look kita tanan. So mo na ni ang result, ako i-play ha. Sayon lisod. Game. Tanan na dire. Nakingani gani ang test lisod. Pangutana number 1, sayon nga sila na lisod. Kinsa naglisod sa number 1? Nganong nag-usik mo oras sa lisod? Nganong mihunong mo dire nga maingon ako nga kay stop na sila ganyong uban basin sayo ng uban ba na sayo no na sayo tungod kay lisod ang number 1 mihunong mo sa number 1 ayaw mag-test gani ayaw unahag answer ang lisod. Wag tanaw mo number 1 lisod antos number 2 number 2 sayo lisod. Kung lisod is number 3. Para ninyo, number 3, sayo no, lisod. Kung lisod na tanan, ritso sa pangita, antod mabot mas 15.